Naanda na sa mga tawo panahon sa selebrasyon sa Kadayawan Festival sa Davao City ang pagpalit ug pagkaon og mga prutas sama sa durian, pomelo, mangustin, lanzones ug rambutan. Nagunang destinasyon sa mga tawo nga palitanon og mga prutas ang gawa sa Magsaysay Park, Quezon Boulevard ning syudad. Aminado ang mga naninda nga taas pa ang presyo sa mga prutas bisan og bastante ang supply. Ubay-ubay na sab ang mibisita ug namalit dinhi. Sama sa durian nga sa karon 80 hangtod 150 pesos ang presyo sa matag kilo depende sa variety. Sa karon medyo okay ang palik kay medyo kay andurian karon pag ni barato lang siya kuan ba ni baba siya kaysa dati last month ka mahal pa gid siya. Okay daghan ron ni dagsa andurian sugod og dagsa na. Daghan mga ano ron mga nagalaag bisita tourist wala nagakusog ang mong sales sa mo dire. Dagan-dagan mo siya pero di gyud yung mga daghan kayo. Sa karon napay kitag 100 ang kilo na 80 ang pinakataas 150. Na yung mga lansones, rambutan ug mangustin. Midayo pa sa Magsaysay, gikan sa Samal, sila Lerma Lagos ug Cherilyn Balibaw aron manuroy sa Kadayawan. Higayon sab kini alang kanila aron mamalit ug mukaon og durian kay sumala nila dili kumpleto ang selebrasyon sa Kadayawan kun dili matilawan ang lami nga durian. Daghan kay silang mga prutas. Ang pinaka-paborito na kong prutas ang durian jud number 1 para sa kuha. Pag may Kadayawan diri, pag August magbarato na jud ang durian ba mao na ang pinaka excited nako nga makakaon jud og durian lami kayo. Diri jud every time nga nay Kadayawan nya syempre favorite jud namong durian so diri jud may permi kakaon. Sama sa naangdan, gilauman na sa mga negosyante nga dagsangon sa mga mamalitay og prutas ang Magsaysay. Mapalokal o mga langyaw man nga bisita, hilabi na sa mga makigduyog sa pagsaulog sa ika-38 nga Kadayawan Festival sa syudad. Ang pagsaulog sa Kadayawan usa ka pagpasalamat sa maayong abot sa uma kun bountiful, hilabi na sa prutas. Mas binta sab kini sa mga gagmay negosyante kay daghan pa og supply sa prutas aron dili sab sila malugi sa kumprada niini sa ilang mga supplier. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.